Okay. Panyatot ka. Mulai day. Napala dili. Di na ka? Dali ka tungitan. Dali. Di na ka? Hi, simrang hilen eh. Madung hapon, mga kabayan. Nanapod mi daris kabasakan. Kaya mangita mi sudan para panihapon. Wa man lagi mi sudan. Manangkong mi. Adobo mi tangkong karon among panihapon. Kuy. Asa ba ka kuy? Ya, Tama kag panangkong kuy? eh, Ado na sundang kuy. kutsilyo, sundang din eh. Sundang. Ah, Manangkong mi kay ang mga dubuhon. Ikaw yan na mo kan kag tangkong day? Mukaon. Tara. Kaon ko no. Kanta. Adubuhon, nami ilgi. Huy, nabirang tangkong dani di ay. Nabitaw. Ha? Di na hilin. Tangkong. Lami irbo dyan ng tangkong kay wakwak. Ato na sa gulan ng kuan. Sagulan, oh. Sa dani. Chayo. Tuy ura. Pila ra ba kuy no? Mukan ka day? Mukaonan. Kita bang pangita? Nga, di adapit. Ito na sila na ah. Kaliya tangkong na. Tawa. Di ah. Ang gupag tangkong. Agay. Basta hilin. Manangkong na naman takon. Mukaon ka magtangkong. Ikaw yan na. Sus, ngita magay tagtangkong may tangkong. Tangkong. Mm. Yan na mong tangkong niya. Adobo na may tangkong ron. Aga mong sudan man ron panihapon. Wa mo matiwas na maghapon kay may napatugtog. Tiwaso na mo karon. Das nanay. Sige yan na, inay. Ay. Magutan may tangkong. Ay, mama ali. Mamali, aga mong sudan tangkong. Ay, naman nagtanaw si May Uod, uy. Kaya na magtakot. Ako yung luto na ko yung nasa mga nainog. Ang kani? Tututan mo na. Ano na pinag-tutupan? Dahon na piliyon, dahon na. Kunin mo dahon ito na eh. Ang napalian. Dahon na yan. Meron na. Nga na akong tangkong. Kamu na kagtangkong, day. Mga maong, dahon-dahon. Ini ada nasi ikutan lagi. Naman, tuho na. Busot na katod, kung naibasa. Tuho ulit uwan. Sa ini. Tuho na eh. Balik na yung Baboy ini. nakano na yung kudod pa ni. Ang sino na sabot ko eh. Kaning mga dahon, gainon. Mga dahon oh. Patulog ng tubig. Kasi sila sa lababo nga. Ang lababo nga po. Kaya ka ng mga manihang padag. Dahon. Kari, aguan. Sikrog na. Sikrog lang kong. Ano na nilulugas. Ako eh. Uy, ang dabaw ko. Muna ni. Aho, kuhan. Buya ko gahos. Saan dito? Nagtukog. Ay mo koy. Ikaw. Dan dia na kamong adobong tangkong, agamong luto, mais. Yan na! Dali na, luto ng tangkong, day! Nami koy? Tangkong, oh.
Nagma. Ma. Mga na ta. Nalamang tangkong, naluto na. Among luto, mais. Lutong bagas mais. Nasa mo may yang kudan, tangkong ang taon. Out ko diya sa Santa Lucia. Pasig. Edwin Kumahig. Mahal ka. Ug ni Rosemary, oy. Me, dali mga dubong tangkong. Okay. Panyo ko sa tangulay day. Napala dili. Di na ka? Dali ka tungitan. Dali. Di na ka? Naman. Okay, babay na ko. Babay na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.